Mga igsuon, piyesta karon ni Santa Monica, ang patron sa mga asawa ug mga mama. Sigurado ko, daghang mga asawa, mga mama, bisan mga bana ug amahan ang makarelate sa iyang kinabuhi sa dinhi pasiyas kalibutan. Ngano? Number 1, ang iyang bana dili mutuo og Ginoo, dayon batig batasan, daog-daogon ra siya. Mao nang muhilak in taon si Monica. Ikaduha, daog-daogon pud siya sa iyang mother-in-law. Himuan sa istorya, dauton siya, tulo in taong luha ni Monica. Ug ang ikatulo nga nakapasantos gyud niya ang iyang anak si Agustin nga grabe kagahig ulo sa una. Tungod kay Bright, gipa-eskwela sa layo, ni sulod og bisyo og binuang. Mautong padayon in taon ang luha sa inahan, pero ang nakanindot, wala siya miundang gyud og ampo sa Dios nga mausab ra gyud nang iyang anak. Apil na tong duha. Naugahi gyud ulo si Agustin. Niabot ang punto, dili nagyud unta dawaton ni Monica sa iyang balay. Pero gipakitaan si Monica og vision gikan sa langit. Giingnan siya, "Your son is with you." Sukad ato, gidawat niya sa Agustin ug wala na gyud niya biyae, gasunod-sunod siya. Karon, pagkabalo ni Agustin nga mukuyog iyang mama sa Roma, iyang giilad iyang mama, maldito gyud siya sa una. Nag-una de sa Roma, pag-abot ni Monica sa pantalan, wala na sa Agustin, tulo iyang luha, pero ang nakanindot, wala siya misurrender. Niadto siya sa Roma, pag-abot sa Roma, wala si Agustin, tuan na Milan. Giadto na po niya sa Milan. Imagine perseverance sa mama. Og didto sa Milan, nabag-o si Agustin, human sa 30 katuig nga inampo ni mama. Nagpabunyag, na pare, na obispo, San Agustin. Mga igsuon, nakarelate ba mo? Ayaw mo kabalaka, kay pinaagi sa kasinatian ni Santa Monica. Mabag-o ang tao, walay gahi kasing-kasing, basta dili undangag ampo, dayon dili pug undangan og uban gyud kanang mupailob ka, ubanan gyud nimo aron gyud siya mabag-o. Hinay-hinay lang. Okay? So kung naamoy kaila diha nga mga inahan, mga asawa, bisan bana o amahan nga nag-struggle sa mga miyembro sa ilang pamilya, ato silang iampo. Ug ato silang ingnon, wala mo nag-inusara na si Nanay Monica muampo mutabang para ninyo. Ang pag-ampo nga magpatabang ta ni Santa Monica. Okay? Ayaw kabalaka, walay gahig kasing-kasing, basta ipaduol sa Dios. God bless!